Maayong adlaw ka na tong tanan mga idol. So for today's video, nanglaag dahil may nagkasinabot mi sa akong pamilya nga manglaag mi pagkahuman sa New Year. So diretso na mi dayon dito sa gusto nga laagan mo ang Greek Hills. So grabe kanindot. Sada mo na kini diri ang Greek Hills. First time na ako nakaanhian ng Greek Hills mga idol. Grabe kanindot nya, medyo kani siya nga area diri bugno kayo nya, murag paminon ako duol ra sa ulan mga idol, kay tanawang langit nag-itom-itom na sa dagom. Pero thank you kaayo Lord kay wala siya nag-ulan. So sa among pagbiyahe safety ra mi pag-abot. So wow, grabe kanindot. So ang bayad ay sa entrance ani mga idol, 100 per head apil ang bata. So mo edad og 8 pataas imong anak, apil na siya sa bayad nga 100. So sulit kaayo mga idol ang imong 100 tungod kay ang view dinhi sa Greek Hills, grabe kanindot. Dili kulang pa ng 100 mga idol sa ilahang sa imong entrance kung makaanhi ka sa Greek Hills. Dayon kaning Greek Hills nahimutang kini dinhi sa Barangay Sinuda, sakop sa Kitaw-Taw, Bukidnon. So ang dalan paingon sa Davao, pag-abot ninyo sa Sinuda, nailikuan niya nga makita ninyo nga sign pasaka mao na Greek Hills. So mga idol, grabe kanindot. O nya napod sila yung mga rides diri nga imo makita, mga katong bike o katong sa to isa zip line. So wow, grabe kanindot. Dili sulit kaayo imong pag-anhi diri kung ikaw taga syudad or taga asa ka nga lugar nya mani ka sa Greek Hills. Dili ka magmahay, grabe kanindot. Wow, tagan kayo makita nimo tanan ug barato ra ang ilang entrance fee. Mao na pinaka-importante mga idol. So medyo layo-layo lang gyud siya mga idol, pero okay ra gyud kaayo, good sa gyud kaayo ang mga views, kung mga picture imong toyo or unsa man adventure tirada nimo. Sapat ka ini, sampak ka ini. So tuon kay nagkasinabot man lagi sa akong pamilya nga mulaag mi dinhi. Ni diretso na dayon mi dito sa Greek Hills. So ako ipakita sa inyo ang akong nakuhaan nga video mga idol. So dili man gyud kay ni sa ingon nga tsada, pero na-amaze lang ko among nagvideo ko kaya akong ipakita sa inyo kung unsa kanindot ang view. So tara, let's go, ubani ko ninyo og subong na to ang kanindot sa Greek Hills dinhi sa Sinuda, Kitaw-Taw, Bukidnon. Tara, let's go. Wala bayad na ko. Ya, amo ko bayad ya. Ticket.
sa pa inyong giulat. Tara na, adto na ta sa Sinuda ug nantaw na to ang kanindot sa Greek Hills nga naa mabutang sa Barangay Sinuda, Kitaw-Taw, Bukidnon. Tara, let's go!